Mga igsoon ko, di mo mutuo sa kuha. Kulang mo pagtuo. 2025 meron dapat mo respeto mo sa kuha. Isip mo sa kapastor. Uy, Junjun, ano ba Junjun? Ano pa ni problema ba? Saan naman ako niya eh. Nabalik-balik na akong problema. Wala na putol-putol. Masa may problema na mo, Jun? Ibalik na po na akong anxiety, Pastor. Na! 2025 na, wadi po na nasulbad mong problema, Jun? Oh, tungod niya po sa sikayo po ni. Giging na nabito ta ka na ay pag kunkuha na ng mga chika kay puro na napasakitanan. Kayal ka nakita na no. Bisag sa personal. Na, tabagan ta ka na pero dito ta sa unahan be kay murag taligsik naman. Asa ka to kung nanggingon ha? Pastor, kadali lang. Asa man? Di ba si Sarge mo na? Dugay na ginapay po sa kuha. Karon ba kita kinakitaan? Hindi okay. Oh, pero kasi man na yung kitayunan. Okay lang, Pastor. Pero kailangan ni Sarge tabang. Tabangan na to. Pastor, wag mo na, Pastor. Ay, murag dili ko magdalag bukong kay magabaan ko ani. Igor ko tambag. Almara kay ka, pabutan ti karon. Pabuti na, dugayo na pa koy lakaw. Unsa ba may mo giulat yet? Pabuti na na dugaya. Relax lang dra, boss. Pagdali ba kay magbasketball ba ko diri ah. Headshot lagi ni ron, boss. Hala ka dra, oy. Pamutan na ti ka. Uy, dong, naunsa nga nung nabuhat mananaw dong. Kung unsa magili mo sala pag hinulsula kay napa ko diri ah. Ay duga-duga ya. Hoy! Ay patay na, di na juga kay hinulsul sa mo sala ba. Pastor nag-video gud me. What? Patay mo. Cut! Unsa man na? Unsa man na? Direk unsa man ni? Unsa man ni? Patay na na. Shoot ra ni. Shoot ra ni. Unsa man mo? Ikaw ang good ba? Ikaw dyan, ikaw yung dahilan na ni. Dali lang mo ka may in love, good. Pag kita lang kang babae gani, may in love na yun ka. Bugo ka, bugo! Uy, isuon ko. Kabalo ko sa mga problema, gugma na po na ba? Saan ka dili, Pastor? Nako diri ah, kay panalangin ka na mutambag sa imuha. Tambag, Pastor. Daga na magaling tambag sa ko, pero wala may nitalam. Ay sus, ipagawas ka na imong gibati, ipagawas ka na. Pastor, kalima naman ko ng paggawas mo. Na, di ba na mao na pagawas? Gusto ka na pasabot mong pagawas dai. Kanang ana-ana, Pastor ba? Ginungagan naman imo imong sala noon. Kung saan ipasabot yung mga gawas, Pastor? Kanang kasakit sa imong dugan, ipagawas ka na. Ihatag sa kinitasan para mag-guide ka. Di ba ka na mao? Hindi na mo gina nimong ludhan. Ano mong kamtan ako sa as? Ay, napunong pataa ka, uy. Pastor? Ano ba? Bible mo yung ginadala? Ano laptop naman na? Ay, naunsa, kini. Na, ang mga abuloy na nihatag sa kuha, gishare po na ako aning laptop kay barato-barato naman eh, tag 35,000 ni. Ay, tama ni Pastor no, kay 2025 dai. Kabalo, kanay ka di ay. Nya kano sa man ka mo balik sa pagpangalagad kay pauno na ko daan ang abuloy. Ay, kabuang po ni Pastor Roy. Bukan haited, baganay ko niya, mubalik na dayon ko. Manay perfect timing na mo balik kag alagad na abuloy be. Kay para masulbad imong problema. Ay, Pastor, i-search na siguro ako sa chat GPT ang problema kay tulog matabangan pa ang iyata ko ato. Ay naunsa na. Hatag nagabuloy ba kay ang kaluwasan hapit na. Oy, son. Oh no. Son. Ganun maabot mo na itong kambal diri bay. Pre, ay tuwa na kay kambal ako na bairo na. Kusog ra ba kay ni mandaot sa kuha bay? Kita ka ng laptop, ginagamit ni Facebook, Instagram para kakontak og sika. Na, di mo bilhin gyud na mao. Kay ginagamit akong Facebook, Instagram kay para makontak ako ang kadaghanan nga hapit ang kaluwasan. Para di mong duha ba? Pataka naman ni Kapri. Dugay namin kailan na kay kambal ako na. Kay ginuinom na sa dapin, pastor na na. Ikaw ba? Nagmahay jud ko nagsuunda ka ba? Grabe jud mo pangdaot sa kuano. Ay nagisik atik-atik. Kung nakabalo ka sa kamatuoran, mas nakabalo ko sa kamatuoran. Unsa jud ay gusto nimo? Ano sabi gusto nimo? Hapugay ka ba? Ay ka ka nang bugas sa sarili. Sige na nagbandaot sa kuha. Ay sos atik-atik ra nimo pagka-pastor nimo. Nagmahay jud ko na pariyatag naong ba? Ate, nindua. Abi min ako matambagan ko. Isamot pa rin akong problema. Unya. Laptop mo ron. Sige daw. Dalihan niyo ito napasakitan ng mga babae. Pantayal ka na dyan, Tani. Ayaw lagi gugmaa. Importante dia, tilo-tilo ra. Ano siya ni gugma, tilo-tilo ra. Ano siya ni gugma, tilo-tilo ra. Gugma, tilo-tilo ra. Kasi gusto ko matilawan eh. Ay, sorry boss.